May pahigayon og People's Zona ang nagkadiyang hugbong sa mga militante sa dakbayan sa Sugbo diin gipaningil nila ang mga saad sa Administrasyong Marcos. Sa irantang detalye sa report ni Alan Domingo. Nining bag-ulang nagkalas ang inahan og anak nga gihimugso niini diin gibasol sa kakuwangan sa programa sa panglawas sa kagamhanan. Kini ang hilak sa mga kabos nga padayong naghamok sa kagamhanan. Nanawagan ko ni BBM Marcos nga hinaut unta tagaan og pagtagad ninyo, sama na mo kakabos, sama na mo kalisod, nga hinaut unta nga ipatas niyo og tratar ang hospital nga probinsya kay mao nay noon jud sa pinakabati nga ospital. Sakit kayo palandungon sir ha, nga imbes mapunta balik ang atong imbes mapunta ang dakong budget para sa mga public hospital. Sakit palandungon. Kinang ipahigahan karon nga People's Zona sa kaniyang sektor o grupo diri sa Sugbo, dili lang gipaningil ang ipanaad sa Administrasyong Marcos pipila ka tuig human siya milingkod sa katungdanan. Dungan sa State of the Nation Address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., gibangga usab sa mga militanteng pundok ang ilang gitawag nga People's Zona. Nagtapok sila sa Frente Osmeña diin nagsugat ang nagkadiyang grupo nga mipadayag sa ilang mga sentimiento. Gitagsa-tagsa nila ang pagtuki sa mga saad sa nakalabayng zona ni Presidente Marcos nga alang kanila wa gyud mahatagi og katumanan sama sa usbaw sa sweldo, panginabuhian ug uban pa. Gihatagan nila og hagbong o zero nga grado si PBBM. Gilubong ta sa baha, gilubong sa utang, taas ang gitawag nato kanang listahan sa kawadon. Kinahanglan karon ni BBM magpahumon sa katawhan. O kini ang mga bagay na dapat maibalaan sa publiko. Gikan sa uptown area, mipadailos ang mga rallyista sa Osmeña Boulevard ug mihapit tungod sa police, regional office headquarters ug dayon midiretso sa downtown area diin gipadayon nila ang programa. Samtang malinawon ra ang kalihukan base usab sa pag-aninaw sa kapulisan. Overall, peaceful naman and sa pagkakaroon, they have already dispersed and wala na tayo na monitor nga ongoing rally as of this time. Samtang sa Tacloban City, nagtapok usab ang pipila ka miyembro sa militant groups. Pipila sa ilahang mga panawagan nga unta pagawasuna ang Tacloban 5 padayon ang impeachment batok kang Vice President Sara Duterte. Nanawagan usab sila sa gamhanan og tarong nga balay para sa mga biktima sa Yolanda. Tarong nga supply sa tubig, ingon man, unta ipatuma na ang uminto sa suhulan. Matod sa usa ka opisyal sa National College of Public Administration and Governance sa UP Diliman, gikinahanglan nga manginlabot o maminaw ug mutanaw sa State of the Nation Address ang publiko, ilabi na ang mga anaa sa rehiyon. Kung unsay mga proyekto sa presidente nga nahimo na, gihimo o himuunon pa. Halimbawa, for Central Visayas, ano pa ba yung mga achievements ng current government, ng current administration sa Central Visayas at ano pa yung mga pabalak niyang gawin for the next 3 years. So, kaya importante ito para malaman natin ng mga taong bayan kung naging tama ba yung ating pagboto at ano pa yung maaari nating asahan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.